Adunay usa ka dalan nga daw matarong alang sa usa ka tawo. Apan ang katapusan ni ana mao ang mga dalan sa kamatayon. Proverbio 14, bersikulo 12. Busa si Jesus miingon, ako mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaabot sa amahan kun dili pinaagi kanako. Juan 14, bersikulo 6. Mga kapaglaom, welcome sa atong programa, Ang Dalan sa Kinabuhi. Karon nga takna atong hisgutan ang ikaupat nga bahin sa paglakaw sa dalan ilalom sa gugma sa Dios uban sa labing dako nga sugo. Sa milabay nga programa, atong nahisgutan ang unang labing dako nga sugo nga mao ang paghigugma sa Dios. Nini nga programa, atong sugdan paghisgot ang ikaduhang dako nga sugo. Si Jesus nagsulti, higugmaa ang imong silingan sama sa imong kaugalingon sa Mateo 22, bersikulo 39. Adunay pipila nga nagagamit niini nga sugo sa literal nga pagsabot pinaagi sa pagbaton og relasyon sa ilang silingan. Ang mga ulitaw og dalaga nagminyo ug sa makasusubo ang mga minyo na daan nag-away sa bana o asawa sa ilang silingan. Atong klarohon nga dili kini mao ang pasabot sa gisulti ni Hesus. Sa Griego nga pagkasulti, si Jesus miingon, agapeses ton plesion so hos sioton. Ang gugma nga gigamit gikan sa pulong agape. Sa ato pa, Dios nung gugma. Dili nang eros nga mao ang gugma sa lalaki ug babae. Ang agape nga gugma gipasundayag sa Dios Amahan pinaagi sa pagpadala sa iyang bugtong anak nga si Jesus. Ug uban sa agape ni Jesus nga gipasundayag pinaagi sa pagsakripisyo niya hangtod sa kamatayon sa krus. Gipasundayag kini sa Espiritu Santo pinaagi sa paggiya kanato aron madawat ang gugma sa Dios. Ang silingan gikan sa Griegong pinulungan nga plesion. Kini nagpasabot sa isig ka tawo nga anaa sa imong duol. Kini sila ang mga tawo nga aduna kay katakos sa pakigdugtong. Kaniadto, limitado kini sa kauban sa balay o kauban sa komunidad. Apan karon pinaagi sa atong teknolohiya, si bisan kinsa nga imong mahimamat pinaagi sa imong cellphone o laptop. Ang sugo kanato mao ang pagpakita sa Dios nung gugma. Pasabot nga aduna kay handom og paagi sa paghimo nga ilang mabatnan ang ikaayo kanila sa walay kondisyon. Bisan pa nga kini nagahatag og pagsakripisyo sa imong kabahin. Mga kapaglaom, sa atong paglakaw sa dalan sa kinabuhi, gikinahanglan nga aduna kitay pakigdugtong sa uban nga tawo aron ipahat nato kung unsa ang madawat nato nga panalangin o kaayuhan. Sama sa pagpasundayag sa Dios niini kanato, inubanan sa sakripisyo. Maingon usab sa atong pagbuhat sa uban, adunay sakripisyo nga gikinahanglan para lang sila makabaton og kahigayunan nga makadawat usab sa mga oportunidad nga atong nabatnan. Labaw niining tanan, oportunidad sa pagkinabuhi nga anak sa Dios. Sa imong kinabuhi karon, kinsman ang imong mga silingan. Andam ka na ba sa pagpakita sa imong gugma nga agapi ngadto kanila? Unsaon nimo pagsuta nga ikaw andam? Mao kana ang atong hisgutan sa sunod natong panaguban. Dili nato kalimtan nga atong ipagamot sa atong kasing-kasing ang mga pulong sa Dios sama sa awit ni David nga nagaingon, ang imong pulong mao'y lamparahan sa akong mga tiil ug kahayag sa akong alagianan. Salmo 119:105. Kini si Pastor Victor Navarro mag-ingon nga anaara sa atong pagpili kung unsa nga dalan ang atong subayon. Ug hinaot, ang dalan sa kinabuhi mao ang atong palabihon.